bunga sa inyong gugma. Pagkadako ka sa iyong garugo nga nakabaton kamo kaliwat na magdala sa iyong ngalan, katingalahan ang pagkatao sa usa ka bata, usa ka bagong kinabuhi nga naghambing sa inyong mga hiyas, apan usa ka bagong tao nga may kaugalingong kinabuhi. Mga ginikanan, ang tubag na sabot namin. Sa inyong paghangyo nga bunyagan ang inyong anak, gidawat ninyo ang tulubagon sa pagtudlo o pag-agap. Niya aron magbansay siya sa iyang gituuhan. Tulubagon ninyo ang pag-atiman niya aron magmatinumanon siya sa mga balaad sa Dios, sumala sa gitudlo kanato ni Kristo. Nasabot ba ninyo kini pag-ayo? Mga namugos, kamudunay may hinuganong kalabutan sa pagbunyag sa bata, kay kamo mga pulis sa Kristohanong banay, na mo'y mudawat sa bata isip sakop niini. Kung kamo usab uban sa mga ginikanan magmatuto sa bata sa Kristohanong pagtuo, kasabot ba ninyo kini pag-ayo? Mga igsoon kitang tanan sakop sa Kristohanong banay, may dakong tulubagon sa kada bata nga binyagan, kay sa iya pagtuko ang bata maumoy sumala sa palagtingan, taras batasan ng kalihukan nga iyang masaksiyan, magpasinati diya sa iyang palibot. Anara ka natong tanan ang pagpaningkamot sa pagtukod sa usa ka Kristohanong banay, nga anay gayud sa mga batang Kristiyanos. Felicia Grace, sa dakong kahinangok gidawat ikaw sa Kristohanong banay o sa ngalan sa maong banay, dilon ikaw kang Kristo atong manunugos, pinaagi sa timaan sa krus. Ako unang mag-cross, sunod ang mga ginikanan, sunod ang mga malibog na nila. Ganyan ako. O Diyos, amahan ang pinig-pinig pinili mo nga pinagi sa way pagkapakyas ng gahom sa krus ni Kristo nga naipatik na kaniya panalipis siya karon makadangan siya sa imaya sa bagong kinabuhi. Karon mapasok pa karon sa simbahan na ang mga maningid kaninay, sunod tayo ng mga ginikanan ng Santos ngay Panginoon sumala sa mga mayawang tao. Yatong panahon na miyambot si Jesus gikan sa Nazaret sa yuta sa Galilea, ug gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. Unya sa pag-aukas ni Jesus ikan sa tubig, nakita ni Juan nga nabukas ang langit, ug gigunsad ang Espiritu Santo ibabaw ni Jesus. Ingon sa usa ka salampati, ug may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinanggap ko na ako na ingon pag-ayo kami. Ang Ebanghelyo sa matag mga uyo ni sila, Ginoo, tungga ang mga pagkabuti. Pinagi sa una ginuwa Ginoo kini mga bata buta din sakop ug saksi sa Ebanghelyo. Magampong kita sa padangata siya sa mga kalipay sa ibang harian, pinaagi sa usa ka balaan na kinabuhi. Magampong kita sa kabangi kininingod nga sana aron tuko siya nga mayuro sa kanimo ang matuod nga punuan ug pagasunod kanimo kanunay magampong kita sa ang kinabuhi sa ilang mga ginikanan o mga nanubos, pahimungta nga paliginan sa pagtuo na magdasig nining mga bata. Mag-ampog kita sa mag-ampog kita sa eksorsismo, amahan, sa among Ginoong Jesucristo, tinubdan sa tanang kinabuhi o kuma, nagkahimayan kanimo ang may bugmaw pag-amuman nining mga ginikanan alang ng bataan. Nagapanungkawas ka sa mga kabataan gikan sa peligro o nagluwas ka kanila diha sa bunga. Ang imong katawan nagapasalamat kanimo nag-ampo alang ng bata.
pagawas ka kaniya gikan sa kaharian sa kamingin ngadto sa kay pulungan mong kahaya imong siya imong anak na sinagupulianan sa imong espiritu tabangi siya diha sa tanang mga peligro ining kinabuhi hindi una sila diha sa pangunahing pagpangkam niya sa pagdangat sa imong iyariya pinagi sa Robo Kristo among manluwas. Gusto buka? Maligonon ta ikaw sa gawong ni Kristo nga ato manunubos nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ipanin mo nga imong mga anak ining tubig na makalinis aron makaabot sila sa pagtuo sa katawan ug makabaton sa kinabuhing dayon panalangin ng tubig na gamiton sa pagbunyag-bunyag iniyang ipangayog pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pero maghahangin ko kanimi sa mga ginikanan ng mga namugos na tumutubag mo sa akong mga pangutana. So, kung di mo mutubag sa pangutana, di makumpleto ang rito. Dili ang bunyag. Di makumpleto ang rito. Kailangan na ay partisipasyon sa mga ginikanan ng mga namugos. Okay? Panahon ni karon sa pagtubag-tubag, pag salikway sa yawa o pag-affirm sa ato ito. Mga ginikanan o mga namugos, aniya kamo dinhi kay pabunyagan ninyo pinibataha, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo dawaton niya, iha sa iyang kinabuhi ang iyang gituon. Matungin ninyo ang kinabuhing dayon na gihatag kaniya sa Dios paampingan, kung talayo sa sala aron sa kanunay magkanang kinikalig-on, iha sa iyang kasing-kasing. Kung ang inyong pagtuo nagandam na kaninyo sa pagdawat ng tulubagon, pag-uon ninyo karon ang mga panumpa sa inyong kaugalingon niya. Ang inyong tubag, isalikway. Isalikway ba ninyo si Satanas o mga buwan niya? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang iyang diwa, ang garbo, ang kahakog, ang mga personal interest lamang? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang iyang pamaagi, ang inustisya, ang pangpanglupig o ang pagdaog-daog sa mga kabos? Isalikway. Karon inyong tubag, nagato. Nagato ba ka mo sa iyang butong anak si Jesu Cristo kaysa naghatag sa iyang kinabuhi aron kita mabuhi nga kawaston? Nagato. Nagato ba ka mo sa Espiritu? Nagato ba ka mo sa iyang butong anak si Jesu Cristo ang naghatag sa iyang kinabuhi aron kita mabuhi kawaston? Nagato. Nagato ba ka mo sa Espiritu Santo ang maglilipay na nagkikon ka nato sa pag-ila sa kapagbuhat sa kamatuoran? Nagato. Mao kini ang atong pagtuo, mapasigarbuhon kita sa pagpadayag niini. Diha kang Hesus Kristo atong Ginoo. Buot pa ninyo nga kining bata, bunyagan karon. Diha sa pagtuo nga gipadayag naton tanan. Buot. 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 Hindi siya grace. Sa grace, kaya lang ha, sa grace ako nagapunyag kanino sa ngalan sa Tahan, Espiritu Santo, tayo yun. Igang na siya. Igang ka. Ang Diyos ang mahal sa atong Ginoong Hesus Kristo nagluwas kanimo
Sa sala naghatag kanimo bagong pagkatao pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo ug dawat kanimo tipon sa iyang balaan nga katawan sa karon magdihog kanimo sa Krismas sa kaluwasan. Maingon nga si Kristo gidihugan nga pari, propeta ug hari, mauman usab gidihugan ikaw. Nga Kristiyanos alang sa pagpangalagad sa pag-ulay, sa pagsaksi sa kamatuoran ug sa pag-alagad sa isig katao. Sige, walang po. Kailan pakita na naman. Bago na ikaw binuhat at sunod na ikaw kang Kristo nini maputing sapot, tanawa ang tataw makimaan sa iyong Kristohanong kadungganan, upang sa panabang sa iyong banay ikaw kahigalaan, pinaagi sa ilang mga pulong o panaginan, dadaka na dumugang nga walay buling at sa kinabuling dahil. Mato ni Kristo kamo ang kayag sa kalibutan ng padangan ng inyong kahayag at tubangan sa mga tao. Aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o magdayag sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dawatak ni kandila na nagtimaan sa kahayag ni Kristo ni kahayag. Itugyan kaninyo aron maampingan o pagsiga kanunay. Kini ninyong anak, gihayagan na ni Kristo, maglakaw ta siya kanunay nga anak sa kahayag. Padilaabot ng kaniya, kanunay ang siga sa pagtuo diya sa iyang kasing-kasing. Karon atong tuo ng mga namo, tanan, Ama namo na sa malangit, pagkaray ka ng mga buot mo ang kimiyayan, tunay ang pamudin sa iyong taray sa langit. Kailangan mo sa magkakadlaw, yatag ang araw-araw. Salamat sa mga sila, yung makabasay na kami sila kasila ka na. Ito sa Lord tayo, kami sa tanan. Itugyan nato ang atong kinabuhi kamo sa kaluoy panabang sa Dios. Bantayan ko kaniya ang atong kinabuhi ug maglakaw ang kitang tanan sa kahayag sa pagtuo ug maangkon nato ang mga kaayuhan nga iyong isahan. Karon natapos na ang dito sa sakramento sa bunyag atong dawaton sa kasigapong pakpak ang bag-ong mundo sa atong simbahan. Welcome, welcome. Katoliko naka inak man. Sige. Tapos na ang Ginoo manaka ninyo. Nausab ka nimo. Lakaw kamo sa kalinaw manalangin kaninyo makagagaw ng Dios. Nakakaman, anak, Espiritu Santo. Amen. Congratulations. Ikang-ikang. Picture. Asa expo nito?